Coba dong. Ito pa. Lah. Ay, okay na di siya butang nag-init? Oo. Loong. Init siya. Init dong. Oo, sa. May ugat-ugat siya. Ikaw pa siya pa. Init gani. Sige lang. As mga ugat ani? Ay, kani. Loong. Nindot siya. Dako no. Dako no. Lagi. Dako lagi. Nainit. May ugat. Oh. Di man siya. Gamay man akong kamot dong. Di man madag. Doa kamot. Duhaon. Naiginom ani dong. Saan man siya? Himno na na dyan mo. Ikarigi na nagbati man. Sila na daw ng tubig. Sugunta na eh.